Okay, good morning mga kadewe, mga kado. For today's video, narata sa karon diri mismo sa City of Naga sa Biwok, Naga Biwok. So karon mga kado ato lang ta isuroy ta kamo karon kado kay mao mig jud ato ta spasyo nato ang kalipay nato magsuroy-suroy during sa munta karon Domingo karon so magsuroy-suroy sa ta kay nindot ang panahon karon walay uwan diri no. Then usa pa sa walay hangin, nay hangin gamay ra jud kay diri mga kado ang kwan. So nindot kay diri mga kado sa City of Naga kay kanino. So open to the public kaning ilang kwan diri kanang park nila no. So overlooking na ata sa kilid jud aning dagatan jud kayo kanang dagat nga murag linaw kayo ang dagat karon mga kado makita na ninyo tapos murag tanaw na ako makita masiguro kana na mga birds dira no. So kay kaning Naga no murag moy kapital sa mga industry diri mga dagko na mga planta diri na sa City of Naga kung diin nga murag panindot pa jud daga kay dako nagkwarta ng daga no dako jud ilang income diri kanang iyang budget diri dagko sa kayo mao na makapatuyang sila og paghimo og mga infrastructure no labi na kaning pag-expansion diri sa ilaha Biwok no. So kung makita ninyo mao na expansion sa Biwok. So nindot siguro diri mga kado kung pananglitan na ay maligo diri nindot kaliguan siguro diri kay murag lawom naman diri so murag gituyo siguro na nila din ha pagbutang og ang seat file o kanang mga kuan kay para ates siguro basig manindot ana kung mga makaliguan diri no kay para ates malingaw sa ning mga tao diri din bibo jud kay na diri siguro kung kaliguan diri din usa pa sa kung kaliguan diri murag crowd na sa kayo so murag naanay siguro hugaw sa diri tapos mahugaw na sa ang dagat diri kung kaliguan so okay na siguro kanang diha murag walay maligo diha para ates man lang mapanindot pero butang naman na nila diha og ano so okay so nindot so far gipanindot pa jud no so ang ato lang gid kibali murag busgon na lang nato ning ato adlaw karon sa pagtan-aw sa unsay ka nindot nga talan-awon diri no diri sa City of Naga so nindot kayo mga karon no so adto ta sa unahan para atis makita sad mo didto no so ato ibili na nato ato bike para atis makuha nato kanang unsay tawag ani kanang makasuroy-suroy ta kay dili man pwede pa sakan diri ang bike no kay kaning diri nga area ha murag sa tao ra jud ni so lakawanan sa mga tao ra jud ni dili kinahanglan magdada kag bike diri kay kung magdada tong mga bike diri siguro puno siguro diri so nahibong lang ko mga karon no kaning diri nga area ha kay kuan siya unsay tawag ani kami nga ba wa na may tao alas 8 pa man kapinta na karon so wa na tao no mga karon no so murag nakabantay sa ko wa na tao siguro tungod kay murag ang mga tao diri City of Naga kanang mag-jogging diri is alas 6 sa gabi no ngadto sa alas ngadto sa alas 8 sa gabi ug buntag sa alas 5 alas 6 siguro ngadto sa alas 8 sa so murag karon murag na mingaw na jud diri so mao ni ang ilang fast food diri kanang pastry shop so na din ha kanang nindot kung ganahan mo kanang magabi magkuha mo din ha kanang maglantaw-lantaw diri no while langapi so naa ta diha no so karon mga kado no murag nalipay lang sa tanong kay murag dugay-dugay na sa ta diri wa ta makaari diri sa City of Naga tungod kay paborito ben ato diri beta nagsugod-sugod diri City of Naga mao na nga murag ma-miss na ako ng City of Naga usa pa sab sa una dinhi kapag ari ko diri sa una dugay-dugay na sa to murag wala pa to dili pa pati pa kay diri ang wa pa under construction pa ni kani akong gitumban diri so far karon murag nindot na jud kayo no so mao na dugukanan jud permente labi na kanang mga siklista so moari jud diri ang mga tanan mga siklista moagi diri kung pananglitan mo tan-aw lang kayo kaning Biwok kanang dagat diha so mao na karon mga kado no so ato lang dungagan siguro ang kaning atong video so moadto lang ta sa unahan para at makita sad mo didto unsay nindot unsay kuan diri sa Naga na unsay diferensya na sa una og karon no okay ato ta alright okay so suroy-suroy ta mo mga kado no kanang nagmagbike lang sa ta diri mismo sa kuan at least makikita sad mo no kung unsa ka nindot na ning Naga diri tapos unsay mga kabag-uhan diri ba then unsay san makita ninyo so leave comment lang ta mga kadok kung example unsa ganahan mo ba o unsa ba para at least padayon gyapon nato ano so salamat na lang basta maka kuan lang ta na maka like lang ta mismo sa ato channel so malipay na ta na okay adto ta sa unahan atos makita taon sa nindot diri nga area areta diri so siki diri nga area ha mga kado kay murag ang concreting diri murag di na kay tanto kuan smooth ang kuana murag kuana kanang usay tawag ani murag rough na pero nindot ra gihapon kay kuan man kanang konkreto naman
So wa may rap, di awa may hinuon ko anjo diri kanang usay tawag ani kanang lubak-lubak ang daan kay naga na guni. So dato ba yan nga syudad diri sa Sugbo no. So mao ni pinakadato sa buso sa pinakadato nga syudad diri sa Sugbo, province of Cebu, kaning naga. Okay, saka ta saka. Labi ka sa kahon ni mga kadokit tulay man eh. Di na, pwede ra sa pwede ra man sa siguro din mga kaligo no. Kanang lugar diha. Buton sana. Ay, kan-anan din na mga kado. Kan-anan din na diha. So adto ta kono sa unahan. Coast Guard na diha tapos kan-anan. So pwede ra din makatuyok. Ari ta tuyok ta diri. Alright. Serving Cebuanos favorites. Kaning lugar diri. Ay mabaw na dai ni diri. Dili na kay tantulawom no. Pwede man di makakaligo dai din akong gusto ko no. So na Coast Guard diri nga office diri sa kuan murag kuan nila parola ba. Coast Guard office. So tin-aw kayong dagat diri. Alright, so mao na tari, welcome aboard Cebuanos. Dere. Mao ni opisina na siya sa kuan mga kado no. Sa Coast Guard. Balik. Balik lang ta kay para. So mao daw mga kado dito sa unahan mao na ang kuan biwok no. Diri Coast Guard ni diri nga area. So diri na mga kuan diri sa kayan no. So balik lang sa taron. Okay. So pa may sa oras no, layo pa mang oras. So sorry sa ta. Okay. So gikan diri so sakaan ang tulay no. Ari ta ko mo tuyok diri kung unsa na diri dapit no. Ay okay dito ra diri. So market na diri mga kado. Market na diri nga area. Okay, nindot sa dere no. CR diha. Way tao dito pero diri bibo kay diri kay murag tabo-tabo man diri no. City of Naga Market. Naa diri. City of Naga Market. Karon pa ko nakabantay diri. Kay kanang market din niya luyura aning kuan gym. So toyok lang sa tadid to. Gym luyura aning gym nila. Dere lang ta, ari na lang to dere siguro no kay unya taod-taod murag moditso na lang ta dito sa Naga no, padong Oling. Alright. Okay, nakita ninyo mga kado no, so nindot kayo mga kado ang area diri. Although mingaw hinon Domingo karon. Murag ang mga oras na manggod karon murag alas 9 na. So mao nga murag anay kaayo ko amba. Anay kaayo nang isuroy-suroy kay init na manggod. Alright. Tapos dire so dito na diri mao na ang highway na nasa unahan mga kado no. So diri lang mao ni ang mga street lang diri. So ari ta kono diri agi dila sa ta dito sa highway diri lang ta. Sige balik ra dai ni mga kado dito sa kaning kuan fort kaning biwok no. So pagbalik dito gigikan dito sa Loyo so balik ra sa ni diri. Ay maura din eh. So wa panagsara mo gutag makasuroy go diri kun. Kay kaning area ha first time pa ko diri pag musuroy katong mutuyok jud dito. Dugay-dugay naman to. Okay. Alright. Ari ta diri.
murag mas nindot diri nga area ha. Oo. Tapos okay. So nagsiiti ba? Init kayo magsiiti, no? Sus, pabalik ko ni mo magsiiti, grabe ka. Di na ko mo siiti eh. Ni Stephen may tawag na karon. So di na taganahan mo ano, bumalik pa katong sa una. Kaya grabe to sa una ka. Ay, kainit to sa una. Murag makaingon jo ka surindi rin po sa una nag-STP kami sa una. So puslan man no mga kadona na pata diri. Adto lang ta dito so liko lang sa ta diri sa diri lang ta kuno hay against the light ta. So gato na to ang pan sa adlaw. Nindot juning lugar nga ako ano. Kay makita ni mo limpyo dindagan mga establishment diri mga kado kay kadang during mga gabi ini diri dagan jud tao diri ug dagan sa gym diri St. Francis Ocean Park diha. Alright, daghan jud kay gym diri no ya gym sana diha. Dari tinisan ni dari mga kadors na kanang makita ninyo kana diha. Mga badminton na diha area. Okay. So bali silbi balik lang tano. Ari lang diri. Tennis area na diha. So kung gusto mo magwa na ang ilang CR de na aras kilid no. So mo layo. So di na ako makita na ninyo mga kado kanang sa unahan maunang simbahan diri sa Naga. Then sa pasad kanang dito sa Loyo ana murag padung na murag skina na padung dito sa uling na. Alright. So kanilang siguro padung man tagawas mga kado no, so ato lang kibali pakita lang sa inyo no. So ates nakita mo. So if you like this video no, please subscribe sa ato YouTube channel Sidro79. Okay, kaya ato ni paspasan mga kado pag-upload siguro no. Bisag unsa na lang mix vlog na lang sa siguro ni pero kasagaran journey ang ato